Maria, Piti, Unsa man? nakakita na ba mo sa atong bagong maestra? Katugong sab ni Ma'am Tasyang. Saan pagkakita na mo Lucio kanis si Lucio wa di utok biti ba? Unsaon pagkakita na mo nga wala pa man yan sa tuang classroom nga naman di ay. Tama po bitaw na. Ingon biya sa mga ubang estudyante no, pirti daw ang isuga gikan pa daw to sa Mount Kiturok. Ang mga estudyante daw dito parting mga buguya, pero hadlok kang ma'am kanang maestra nato nga bag-o. Mao po nang akong nadunggan baya Lucio, ang ingon daw nila parti daw ang istriktaha ana. Base siguro padulong na siguro na maghinupo, minupos ba? Sino? Minupos. Pero ingon nila bata pa man daw ng maestra. Mao gani po ang ilang ingon nga nana pa daw sa linya kuri. Kuri si kuri. Kurinta! Sabi si Biti, oy. Kay katumang ko si Ma'am Tasyang. Linya naman to sa mga senyor. Gani. Ang sabro niya, bata-bata pa. Si ay, isuga anak Maria ba? Mao isog daw kaayo pero Lucio. Ang kaisog anak ni Ma'am, wala na sa tuang ka mga badlungon. Mao ganing gi naata dire sa section 11. Kaya nga no, kabalo mo. Tama paggiitan ka ni sudyante dire sa section 11. Ano ka ba ka ng kamaldita ni Ma'am? Ay sos, Lucio, kung matubang na to na wala laging kamaldita, ana dili na kaig sa tuwa. Kita pa nga mga banggiitan ba yan samutan na atos dudong pawiks. Asa na pud gatos dudong pawiks eh? Dugay kayo, kabalo na mo. Pasing nanunggoy karon. Good morning mga classmate. Sa man ni si Dudong Pawiks, mura magikukod ali dire. Nakoy kining ikuan sinyo ah. Kining. Dili na diri Dudong Pawiks para makaistorya kag tarong. Manong gihangak man ka? Gani no, mura makagigukod og irong buang oy. Sige magungkod sa ko kay nakoy istorya sinyo ha about sa ato ang bagong maestra. Sa wala pa ka naabot Dudong Pawiks, mao na among gistoryahan. Mao ba day Maria? Mao po din yung topic dadaday si Ma'am Maria. Lucio, Biti. Nakita ko ang ato ang bagong maestra ba sa office. Sus, grabe. Istriktahan daw. Uy, mo ganing ni anhi ko ron diri sinyuhan okay. Balita na ko sinyo ha. Ulahi naman ka Dudong Pawiks. Kami may nakaunang panglibak. Kani gyud si Biti o perti kayo. Unsay ako? Si Maria gani. Ako naman nun yung ipasangin lang nga Grabe po tawag ni gani. Maria. Uy, ulahin na day ko di ay. Si Lucio ang una ni istorya nga naro tay bagong maestra. Yan ang utana sa mua kung nakakita na ba daw mi. Balingag pud kayo sa pagkakita nga upan yan he. Pero kabalo mo. Karon kay naama si Ma'am no maabot man. Unya, Minakoy na hunanaan. Ato siyang sorpresahon. Mauban na kay sorpresa Maria. Unya unsa may sorpresa nimo? Wa magtay dala-dala gani, wa matay bulak. Unsa man ato isorpresa sa iya ha? Unsa ri sorpresa nimo kang Ma'am Maria? Charan! Tamtax man na. saon man na Maria? Tamtax bitaw. Duwag mo sa kuha tulo. Di ba okay kaayo? Unya ako'y kuha sa hapin sa bangko. Sige, pagkuha na sa pagkuha si Ma'am. Kusa man. Kaduha anak uy. Balingagangan na budi mo. Yung sa delikado anak, basta ang importante, way mo angkon sa tuan ninyo. Muna timanan ninyo, way mo angkon. Sige, wala lagi. Bantay. Sige, Diba? sugdan na Diba? to. Ma-surprise din si Ma'am. Sugdan na, dali ka si Ma'am. Daghano na to Maria. Mga pila ka buklo Mga siya. pulo ka po. Sige, para lingkod ni ma'am, siyagit na yun ba? Sakay dagpay ni Ma'am. Dun sa piti ka, dyan lang bunitis, ana. Pila na lusyo. Dagdagan na anak Maria. Uy. Saro din mo tusok-tusok siyang lubong. Tabon-tabon. Oh. Ano na? Yawan ani Maria. Ay basig. Musumbong na si Biti ba? Dali erbe kina musumbong na. Ako Dudong Pawiks musumbong base si Lucio. Na, ako pa noon mong ingnon na musumbong. Bisan pagpapaaka na ni ma'am og price na kung tudlo. Basin si Maria. Ako naman nagitudlo nga. Ako na noon mutugaan. Ako yung nagbutang tamtak ito. Kalamiin yung Kung Maria wa jud ko labot ana kay igura medyo ko nagtan-aw diha. Kamu ba jud niyang butang ana diha. Usa naman ni noon si Dudong Pawiks manghinaw naman noon. Unsay wala kay labot. Ikaw magay nagbidyo. Bitaw. Basta mauna to ha. Kanasaba man kay mo. Mao na lagi. Ma'am. Good morning, Ma'am. Unsa nakagud sa morning nga perting sabaan ninyo? Na Mariano. Strikta kag naong atong bagong maestra. Kuya pa jud kay kilay Dudong Pawiks. Murag nukos padulong si mabaw. Unsa mong duha diha? Nagchismis manoon mo?
Karon mga bata, magpaila ko sa inyo ha. Ako di ay si... Ako si Miss Rich Y. Kasulbaran. Ako di ay ang sub-teacher ni Ma'am Tasyang Sinumbagan. Karon kay nakaila naman mo sa kuha, kamo na po'y paila-ila sa inyong kaugalingon. Magsugod diri ang magpaila-ila. Perti dyan yung mga bataan ni kabuangan dyan ko. Bilay pusta to Maria to. Tusok ka to. Ang sakit mo, natulog ka buka kong nagibutang. Tinuod siya yung giingon sa ubang mga teacher. Nga mga badlungon yung mga bata ah. Ako da inyong hagiton ha. Mga bata, lakaw sa ako. Wato ka sa office, nakoy kwaon. Nasimbang ito, anak. Pilay pustakan. Mga siyam siguro nataga kang isa tusok lumot ato. Kabalo mo ganong nilakaw to si ma'am. Sakit naman ka itong lumot.